sa imong gugma, Jesus. Wala na'y sama pa sa imong pagkamayo. Ang grasya mo kaluoy bago sa matag adlaw, dili mapakyas, walay pagkalubad ang gugma mo, Jesus. Jesus, pagkabuotan mo, gihigugma mo ang sama ka nako. Luyo sa akong pagpakasala, imo akong gipasaylo, gihinluan no, gibago mo ako. Pagkatao sa imong ngalan, Jesus, walay makatupong sa imong pagkahalangdon. Ngalan mo akong ibayaw hangtod sa kahangturan. Dinhi sa yuta maingon sa langit, pagkasimbahon ka. Jesus, ikaw ra ang angayan nga modawat sa tanang mga pagdaig. Kay ikaw, Jesus, ikaw ang akong hari, alagaran ug simbahon ko ikaw. Ngalan mo, Jesus, ibayaw ko. Pagkatahong sa imong ngalan, Jesus, Pinakuan nga ano eh. walay makatubong sa imong pagkahalangdon. Ngalan mo akong ibayaw hangtod sa kahangturan. Dinhi sa yuta maingon sa langit, pagkasimbahon ka. Busa ako mag-aawit to. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang ngalan mo ibayaw ko. Hallelujah, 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 Jesus, ikaw ang hari ko. hallelujah, hallelujah, hallelujah. So muna dali ang mong madam. Kini si Madam Inya mo jud na sekreto diri, sekreto ni sa on. Tinago. Hello. Bulo ba mo nga Hi, kini siya tanawang naong. Kabulo ba mo nga 120 years old na pero gwapa gyapon kayo. Oh. Wala ni tiguwang. 120 na edad ani. Grabe. Mortality. Amen. That is impossible. Receive. Amen, amen, amen. Siga mo lagi gyapon kahit na basag ulan. Nagbanat. Ha? Siga gyapon no basig basa. Yawa ni Loy, burning bush mo ni Loy. Unsa na nga kahoy imong iputuloy? Ano? Gumamila? Gumamila. Sure ba? Amo lagi bulak. Gumamila na? Oh, Okay. gumamila na yung kahoy. Okay, okay. Loy. Very good, Loy. Grabe na kuan nga ano eh. Ha? Si tawag na. Ang sunis ni. Di ka na imong ano ba? Gabas. Tanaw daw na daw. Agabas. Agabas nga baguhan nagbutang ang Oo bingi. ka, ano yung gabagas. Uy, ay gabas Loy. Sa igagaw nila nanay bilin. Ayo.
Praise the Lord. So, ayan guys, tapos na yung tempasil. Ayan. Pit, putla, sagot to pito. Pit, putlin mo raw, Pit. Ay. Mali, mali, mali. Ayan. Time check kung sa oras 7:17 PM. Nagabinan jud mi kay amualan yung gitiwas ang so tong gitiwas gani ang Tuwas natin tempasil. yung mga dingding ng tempasil. Mo lang gisarado ba. Nabutan kami Ano ng kulang? malapit ng hating gabi. Gano, umisika. So nagtantangada. Ang gana, Yang ko na. ulang, Ay, ulang, mauro ko na boy. pa. So, Sabar yung katuon. oh, Loy, pag mag-away ang bitin og kwan Loy, og ang iring Loy, sa way kaya Loy. Ang bitin. Dipindi. Oh. Dipindi. Nya, anakunda man nga bitin. Yang iring mo gamay man kayo. Di kaya yung mali ka Loy, 1 point na ka Loy nga mali. Yun sa ilisod sa kaon Loy. Ang ugang kanon. Mali ka Loy, mali. Mali yan. Ang-answer na Loy, ang lisod sa kaon. Buntod. Mali, naka 2 points na mali lumaloy. Ini Loy. Nag-ana ni Loy ha. Isang bayabas, 7 ang butas. Ano Loy? Isang bayabas, 7 ang butas. Saan aloy? Mansanas. Isang bayabas, 7 ang butas. Sama na Loy. Isang Ano Loy? Zero pa biya ka Loy. Isang bayabas, Baka cancer. butas. Isang Next bayabas. question. Pas. Ulo tayo. Correct answer is ulo. Agay Loy, zero na pa jud ka Loy. Isang bayabas, 7 ang butas. Ito ang butas kay imong mata, duha, imong ilong, dalunggan. Agay si Loy, Ulo. di ka balo na yun. Sino Loy? Zero pa biya ka Loy. If you are in IT, you are E. NIT. If you are in IT. You are E. You are E. Furniture. You are in. The You correct are answer If is you are in IT. furniture ang answer Loy. Spell man ako daan Loy. If you are in IT, you are E. Si Loy. If you are in Zero na ka Loy. Wala na yun. 5-0. You are E. He's feeling the day if you are. Yes. Sige, gini. Satan died yesterday. Did she die? Yes. Yes, correct. Loy, paminaw, Loy, kaya ang clue, paminaw, Loy, kaya ang clue, paminaw. Sige, gini. Satan died yesterday. Did she die? Yes. Yes, kaya mo talo. No, answer, no. Paminaw sa clue, Loy, kaya ang clue, paminaw. Gini. Satan died yesterday. Did she die? Yes, talo. No, ang answer Loy. No, paminaw Loy, kaya clue, paminaw Loy. Satan died yesterday. Did she die? Yes, kaya mo loy. No, paminaw sa clue, kaya clue, paminaw Loy. Ini. Satan died yesterday. Did she die? Did she die? Did she die? Loy, answer ba? Yes or no, Roman? Yes. No. No, tama. No, answer paminaw sa clue. Kay ang clue, paminaw. Satan died yesterday. Did she die? No. Yes. Yes, correct. Paminaw na ini. Paminaw sa clue kay ang clue paminaw. Clue. Paminaw. Mao na siya bantayin ninyo. Sige, paminaw sa clue kay ang clue paminaw. Satan died yesterday. Did she die? No.
Correct. No, no, very good. Kini lar paminaw lar kay clue paminaw. Satan died yesterday. Did she die? No, gihapon? No, ang answer. Mali siya. Okay, kini. Paminaw sa clue kay ang clue paminaw. Satan died yesterday. Did she die? Yes. No. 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 La, kapalo na si Loloy. Wala, Mi. wala na. Mi, si Loloy, mi, kapalo na, mi. Kini. Satan died yesterday. Did she die? Yes. Oh, Loloy! Very good! Loloy! Very good na si Loloy! Kini ba yun? Satan died yesterday. Did she die? Yes. Oh, udah ng Loloy, Hala. mami. Correct na dyan si Loloy, mami. Loloy. Siya ini daw, may paminaw sa clock, kayang clock paminaw. Satan died yesterday. Did she die? No. Correct! Wala. Very good! No answer! Gini. Gini. Satan died yesterday. Did she die? Masa natin, snow? Yes. Yes! Correct! yes. Very good! Gini lang. Paminaw lang. Yes, Sa yes. clue ba? Kaya ang clue paminaw ba? Gini lang. Satan died yesterday. Did she die? Yes. No, manggod brother. Ano na. Pagka na lang ni Una. Sige. Bro, ikaw na lang ata ako kagay. Oh.